Mga amaw! May hapon, may buntag, may gabiin ninyo diha. Siguro, saron. Martes diri ron, August 8 unya. Na ni message nako. Akong kuan siya kailan ni nako siya. Mamaligya po ni siya pero ni message siya nako. Daghan ko na kay siya inventory nga di na niya malista ba. So iya akong gi-message ingon siya nga kung gusto siya nga akong paliton kung sinaan niya. So na guwapo ni may tag makakuanta maka-score tag guwapo ni ba para i-resell na to. So na kuyog ta. Nya tanan na to sinana dito. Anak ko dire hapit na taabot. Mura siya private pick tie. Siyang may tag ikadaghan ako ni palit ani niya. Unya ako siyang gingnan ni kapalig na ugikan sa Pilipinas. Kasi nga na ni palit ko niya mga kuan para inventory ba. Yung moto ya akong gi-visit dyan gahapon. Yan yung kung anaan diri. Manilang balay diri. Kumbati. Ako tawagan dyan. Tanaog. What's up, bro? What's up, man? It was good, man. Sorry, man. How's everything? How you been? Good, man. Good? I thought you weren't coming back, man. I know, man. I thought you were gonna stay over there, man. I want to go back, though. I watch those videos, man, and people will go over there. Uh-huh. They'll get like a nice house. Man, you know, it's real cheap. Think you can at least get 100? Xbox One? Yeah. Has a controller. And with the cords and everything? Yeah, works. You just need an HDMI cord, probably. How about for the Wii U? The Wii U, I'd probably do like $60. And how much for the Xbox One? For you, $40. So 60 plus 40, that's 100. Oh wait, hold up. This one actually, hold up. I think it's missing a side panel right here, bro. So I don't want. Maybe I'll wait on that. 'Cause I Okay. don't know if it works, bro. I don't want to give you something that doesn't work. But you the know what I mean? Wii, you know it works. Yeah, the Wii U. Well, the guy told me it works. So Okay. I And you have all the cords and everything? Everything, bro. Everything's right there. I do $60 on that. So $60 for the that's 40, Yeah, let's see. 30 and 30 is 60 right there. 60, And then 60 if you want it. Yeah. it's 120. Mm-hmm. Yeah, we can do 120 for You want you. that? Yeah. Okay. So you have all the cords. Yeah, everything's in and their yeah. space. Yeah, cool, man. So there's that. Let's see here. Oh, I got an N64, bro. This works. I tested it. How much you want for that? I'll do it for you. Everything go like that. $40. $40? Yeah, I can do 40. You want that? The cords and everything, right? Everything, yeah, it works. I tested it too. Yeah, cool. So where are we at? 120, 160. 160. Cool, Yeah. cool. Mm-hmm. So we're at 250, right? 250. Those speakers and those right there. Yes, sir. 4 speakers and those are 250. Yes, sir. Alright mga amaw, mana. So uli na ko. Kaya akong gasto nga to $250 ako na ipakita ninyo kung sa akong mga ipalit niya. Reseller po to siya niya. Mostly reseller siya niya. Mamaligya po to siya mga locally ba. So once in a while mo message siya na ako kung na siya gustong ibaligya, di niya gusto ilista sa eBay labi ng mga dagko. So mo na siya. Sige, uli sa tanya. Kita na kung sa akong mga napalit. Sige. Alright mga amaw, abot na ko sa balay. So muna. So muna ako mga napalit ngadto. Ako sa nang ipakanaog ha, nya ako ipakita ninyo one by one. Kung unsa akong mga napalit. Basta akong nabayran niya ngadto $250. So tanaw na to makakwarta ba tani, no? Sige. Ara, so manita na akong napalit. So kanang upat ka speaker. So dire ako ipakita ninyo kung pilay atong tanawon kung pilay sold ani sa eBay, kung pila ni sila mapalit ba. So kani siya papalit ang usa ni tag 50 ang usa. So kani. So tag 50 ang usa, so $200 na siya. Kani Pix mga printer, open box ni siya. So brand new. So pwede pa ni $100.
dire sa sold siya sa eBay $100. Unya kaning Wii kompleto pa ni siya. Gana ni siya siguro at least $100 po ni siya. Ani kaning N64 kompleto po ning N64. Siguro 80 siguro ni 80 90 na siya controller oh. Kompleto controller ayan adapter niya. Kani siya PlayStation. I think mga 80 po ni siya. Pa na ko na check. Mga 80 po ni siya sa eBay. So magana pa man siya. Gwapo pa kayo. Nari mga garas-garas pero ako ni siyang i-test tanan before pero ningon man siya nga mugana ko nini. Yan na po siya charger. Kompleto po do na yung charger tanan. Nya kani po siya ang Wii. Kompleto po. Yung mga charger tanan, adapter tanan. Anak kani siya golf club kani siguro mga 60 to 80 ni siya sa eBay. So na mga comps niya ako ipakita. And then kani siya ping golf bag dako man siya. Siguro mahalin siya 100 mga 100. Ang bato na ko ni siya kay dako man kayo. Ako ni siyang ilista sa Facebook Marketplace kay lisod niya siya pag ship. Kani dako kay good. So muna tanan ako na napalit niya ganina. So again bayran ako ani isa 250. So napay kwarta siguro mga kung mabaligya ni nako kaning printer o kaning mga speaker. Mabalik na nako kung kwarta. Kani pa lang. So the rest kani the rest mga profit na tanan. So kung bati 250 siguro mga at least times 2 times 3 akong gibayad ani niya. So yeah, so mo na tanan. Sige mga amaw, mo na itong mga inamaw karong adlaw. Nalakaw so ugma Wednesday mo adto na pug flea market day. So ako na pong maghimo kog laing post ana. Ha? So yeah, mo na. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw kung paki-like, paki-subscribe, paki-share. Hehe. Kung pwede ba? Para makatabang og gamay. Ha? Sige. Ayo mo. So sa uulitin. Ayo. Amping.